Maayong gabi sa matag usa. May gabi usa, Father. Dunay usa ka istorya may tungod sa usa ka sikat kaayo nga manghilutay niya sa baryo. Ginadugog siya kay maayo kay siya mamasahe, no? Apan dunay usa ka higayon nga midagan ang pila ka semana, nahubas ang iyang customer, wa na iniadto. Wa na inidugog. Mingaw na ang iyahang dapit. Unya, nahibaw na lang niya, kay pagawas niya sa iyahang balay, ang karatula di ay inay manghihilot inside. Give papa day ang ti manghihilo inside. Di wa na inidugog. Mga igsuon ang mga tinunan, mura sila og gikan pa, nalipong pa sa daghan kayong mga balita, daghan kayong mga taho nga ang Ginoo nabanhaw, nga ang Ginoo nagpakita sa mga babae, nga ang Ginoo no, dito sa dalan, no, sa ipadong sa Emmaus, no, ni kuyog sa mga tinunan, murag grupi pa ang mga tinunan ni anak. Ang uban bituo, apan uban nagduha-duha, o dili exempted din ni si Tomas. Sa atong ikaduhang Domingo, sa pagkabanhaw siya ang bida. Di siya matuo, for him to see is to believe. He wants it that before he comes to faith, he must experience in his own eyes, feel with his own hand the resurrected Jesus, unless he can touch the wounds of Jesus. Muna nga wala gyud gihikaw sa Ginoo kaniya. Ang iyang murabaog wish, ang iyang pangandoy, ang iyang pagduha-duha nahulipan ug pagtuo sa napulog usa ka mga apostoles o mga tinunan. It's only Thomas who was able to exclaim and acclaim, "My Lord and my God." After he experienced it himself physically, the risen Lord. Apan ining ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, kita gidapit sa Dios nga mutuo bisan ug wala makakita, wala makasaksi sa maong kasinatian sa unang katiliman sa nabanhawng Ginoo. Because the Lord tells us today, "Blessed are those who believe, yet who do not see." Mao sa minakatulahan kanato, bisan ug wala nato nakita personally ang nabanhawng Ginoo. Kita nga nahimong Katoliko, kita nga nahimong Kristiyano for 500 years and counting. Atong gipasalamatan ang gasa nga gidala sa mga misyonero sa atong kapupunan sa Pilipinas. We are blessed, not because we have seen the Lord, but because the Lord's resurrection and His gift is now in us. Kung sa man kining gasa, sa unang pagbasa, klaro kayo og tataw na unless diha sa atong panimalay ug sa ato ang katilingban sa atong susyudad, naa ang panag-ambitay diha ang konkreto nga kasinatian sa nabanhawng Ginoo. Ang presensya sa gugma sa Dios na ay sharing, communion, di lang sa mga butang of goods, apan tinguha sa panag-ambitay sa ato ang mga pagbati, panghuna-huna, mga ideya, mga paningkamo. Kahiusa diha
sa danggo ug tumong midhi isip mga tinun-an ni Jesus. Ug mao ni nakapamulahan kanato. Mao ni ang atong pasalamatan kanunay. We Filipinos are known to be ingunta kana bang family-oriented, community-oriented, naapag-ingunta sa atong bayanihan spirit, naapatong voluntarism, naapatong pagbati, panguna-una nga kana bang manggilabot yun sa kinabuhi sa katilikban, dili mag-idyag-idyag aho-aho. Noong na gitawag pa nag-ambitay, ato anak kanunay kuhihon, ato anak kanunay nga palabuhon, nga value, kultura, kay mao ni ang bunga sa pagtuo nato diya sa nabanhang Ginoo. Kumusta ka kini karon? Tungod sa dagan sa panahon, sa paspas nga lihok sa ato ang imunta, ato ang kalibutan, ma-erase na po di ay na. Sa pamilya, di na magdinagdanay, kay busy ang tanan sa trabaho, sa katiliban, di sa mga silingan, di na magbisig hi and hello na lang, di na kayo mag-ilhanay, patas anay nagkural, manghilabot na lang, kung doon na yung nasunugan, kay basig madamay. What kind of panag-ambitay ka na? Hinumdumi kini ang gasa ni Kristo. Iya kining gipasinati diya sa unang katilingban, diya sa buhat sa mga apostoles. Why can't we continue that values in us, in our own family and society? Ikaduha diya sa Ebanghelyo, nindot kayo sa paggasa sa Diyos. Pinagi ni Kristo niya sa pagkabanhaw ang iyang kalinaw. Peace is not the absence of war, but peace is a state, an inner state of mind. Mura kahintang sa panghuna-huna, kahintang niya sa pagbati nga wala kay bagahe, walay nakapabug-ang iha kanimo sulod sa imong dugatan is peace. You can only experience peace if deep within yourselves, walay mga pagduha-duha, kahadlo, wala tong mga kasuko, mga kasilag, mga kahibubos. Kay kung naa ka na sunod sa imong kasing-kasing, mababagan na to ang gasa ni Kristo sa iyang kalinaw sa matag usa ka nato. It is us, it is we who blocked the grace of God's gift of peace in this resurrection. Mauna, kaning Domingo sa Kaluoy, the Divine Mercy Sunday, dili buod sa Dios na mahilo kita o malipong kita tungod sa mga panghitabo sa kinabuhi, sa panghitabo sa atong katilingban. The Lord wants to save us every now and then. Gusto sa Ginoo nga kita hawason diya sa ato ang mga kaguliyang kagubong, mga pagduha-duha nga gibati. Kay ang gahom sa pagkabanhaw ni Kristo mas dako kaysa ato ang mga kalisdanan, sa ato ang mga kasakitan, sa ato ang mga problema o mga suliran. Unsa man ang atong mga gibati karon, sama ba kang Tomas nga nagkuhaluha? Kana, kung ihalad nato sa Ginoo, if we let ourselves be changed by the mercy of God, sama ni Tomas, atong makabot ang usa ka dakong kaambuhan o realization. Ug makaingon kita, Ginoo ko ug Dios ko. Hinaot pa unta.